Mga higala, maayong adlaw kaninyo. Mga mi nga kining among ilingaw gidalit kaninyo. Makakuha kamong pagtulunan. Kining sugilanon nga nakuluhan, mga higala, nga "Anak, nganong gibiyaan mo ako?" Nagmamahal, Nanay Maxima. Kini maong sugilanon, mga higala, muhatag kaninyo pagtulunan, mugitik ug pagkatawa. Diin sugilanon sa usa ka anak nga nagpatuyang sa iyahang barkada o naapil kini sa paggamit og mga ginadili nga mga drugas. Hinaot, mga higala, nga makuhaan ninyo kinig pagtulunan. Kini maong sugilanon ang pagkadadon sa anak, pagkadadon ni Renato o ang inahan sa pagkadadon ni Maxima. Dihi nagsugod ang mga panghitabo, mga higala, sa panimay ni Maxima. Di nagkumprontasi ang inahan ug anak may tungod sa kausaban niini. Ingon ini ang unang anib. Nay! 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 Oh, Renato! Unsa may tuyo nimo, anak? Kaya nimo motubag, uy, di man ka. Uy, sorry kayo, anak, ha. Dito man jud ko sloyo god. Naghawa din tao ko dito sa ako tamnanan og talong dito. Stila nimo. Wa man ka maglungag di. Ay, wa man suod ng kaldero. Lungag? Wala naman tay bugas, anak. Ay, Ilunggaw may man to bugas. nako gabi eh. Nahibaw jud ka na nga buntagan kog uli. Nag-anda mo ta kada. Ano responsibilidad na nimo kay inahan ka? Unsa may gibuhat mo diri mo kay gitrabaho? Kasakit sa nimo manulti taon, anak. Oy, Nakakubaan na doy. Unsa ba ka? Gisayunan na ba yung tao ka, anak? Hibaw na gukang tiguwak nako. Maglisod na gani kong liho kay anak eh. Sakit na kay ning ako kalawasan. Igutom mo, igutom kay hubo ko gabi, kapoy kay lami higap og sabaw pero wa kay lungag diha. Oy, ayo. Mga Ayaw lang kong kasuko, anak. God, pwede man ang pangitaan na itong paagi. Mangutang sa ko dito Ay, sus! nilang, al, nilang ng Rose. Ato sa ko dito. Ayaw na na, ayaw na. Lagot ko ay ayo di ba puyo ah, pero minti lang yun, pero minti, pero sa kagag baliba na kag rason. Ay, kasakit ni mo manulti, anak. Oy, Layas ko, ngitaog kaon, gutom ko. Unsa, mulayas ka, anak. Ayaw layas. Oy, naunsa man. Adto na ko, ay ayo ning inahan diri nga, di ba timang anak. Ayaw, Ayaw. paging ana, Tara anak. ko, mlakaw ko, mlakaw na ko. Renato! Buset! Renato! Ay, naunsa na ba tao ng akong anak ko? Kanako na gyud taong kausapan. Ay, niadtong unang adlaw. Giuli diri hubog. Karon hubog na po. Unya di ako to higayon nga naglaba ko sa iya kalsunis. Nakitaan po gyud itaw na ako duha ka pakiting siya mo. Ay, nausa na ba ni akong anak kanus pa man itaw ni magbago. Unya na ba ni siya magbago? Mamatay na ko. Ginoo ko. Tabanghin daw ko din ang akong anak. O ba